pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat may kamhanan, ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagkapanalanginan. Bulahan ng tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kadato kang gaway mana sa iyang balay, ang iyang kamanggiatagon muhangtod sa kahangturan. Mubanag-banag siya latas ngit-ngitan, usa ka hayagang sa matarong. Mahigugmaon siya og maluy-on ug matarong. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Mayo ang tao manggay tagon ug magpahulam, nga magadumala sa iyang mga butang uban sa katarong. Dili gayud siya matarong. Ang tawo nga matarong hinumduman sa kanunay.